Ketchup, Diddy's friends, and welcome back to my channel. So karon guys, karon is isang oras ba ron? Alas 8 siguro, no? Alas 8 ron sa kabuntagon. It's Huwebes, it's happy day. So karon guys, ano po tayo laing kuan kanang challenge ang kauban sila mga bata. Ako mga pag-umangkon. So agapong kuan ron challenge is kuan kanang sa mga tawag ng sako ug sa Bisaya pa sa tawag lumba sako. ug sa English para tawagan surprise. Manamong games karon. Practice na sila guys. Nagpractice sila kasi ako na yung madaog. At pero lapit ito. Nasa kubag mo na ija ha. Ito na. Magdiyan na magto, linya na magto. Kasi mo una. Nag-set. Ano pagkuhan sila guys, kasi mo una nila. Dari, mo tuyok mo dari. Paglain mo, isa yung grupo. Kubag ko na gamay. Nag-set na sila guys. Kita to, magduwa namin. Pagdali! Magpungko ramang good, bawal barog. Ay, sa kaset na sila atara sila. Oo, upat sila kabuok. Ang mechanic sa tuguron guys is nakakuha sila sako, nakasos sako, pero di pwedeng barog o andra, maglingkod sila nga magbag binakiin dyan, mutuyok sila di ere. Na mutuy siya sa sinilas, kaya may tao, pobre may tao dali. So, viper sila, una silang duha mo mukuan, kasi silang duha mo una mo mutujok, naghuman, o kisa to yung una adto, wala po yung mutujok, sige. So good na miss among race, yung unta kisa kaya madaog kay nag-award so bago si award. So karon ato ng sugdan. Karing guys, kaya man magkatong pinungko nga kuan, sunod karon binarog na pod. So binarog na pod sila. Puli-puli sila. Sige na. Andam na. Andam na, kay kasi madaog gani ron. Sige, 1. O bagali. Wa pa. 1. 2. 3. Tupung mo. Ready? Get set. Go! Oh, let's go! Bailo! So karon guys, nagdadaog silang silang grupo sila daog kay pas man agari kahina yung mga kaso ako sa kabaw na tuwan. So mara to guys, para gud among duwa good po ano good food to kasi na po line na pong challenge sunod adlaw. So mara to guys, dahang salamat, I hope enjoy mo. Don't forget to like and share and subscribe to my YouTube channel. Bye bye.